Kaigsuonan, kung ikaw na ipagtuo, kung nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, ayaw gyud na ibaliwala igsuon tungod kay diha ta mabuhi sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon bitaw diri sa Romans 10:17, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So pulong na siya ni Kristo kung mutuo ka. Ang Ginoo biya igsuon dili biya mamugos kung mutuo ka niya og dili. Tungod kay way mawala niya kung di ka mutuo sa iya. Dios ra gihapon siya. Kung mutuo ka dito sa dautan, naara sa imuha. Kay dili ka gibutan sa Ginoo nga himuon kang robot ug asa ka dapit nga pugson jud kanya pagpatuo diha sa iya. So kinahanglan mo decide ka asa imong sundon si Kristo ba og didto sa dautan. Kinahanglan dawaton nimo siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas sa imong kinabuhi tungod kay naaman kay pagtuo aron mo lambo pa jud ang imong pagtuo. So maura to igsuon. Salamat sa pagpaminaw. God bless.